Maayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Upat ka River Dam ang namugna sa kabukiran sa lungsod Saglan, Sarangani. Human ang pagtayog sa magnitude 7.8 nga linog. Sumala sa LGU Glan, ang usa niini nga nasugdan og kabungkag. Nagmugna og dakong pagbaha sa lungsod, epekto sa habagat. Supervised preemptive evacuation. Girekomenda sa RDRRMC 12 samtang gilaraw pa ang planong pag-abli sa maong river damming. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Sabado sa buntag, July 11. Nakasinati og dakong pagbaha ang mga namuyo daplin sa suba sa barangay Mudan, Glan, Sarangani, gumikan sa sagunsong pag-ulan nga epekto sa habagat. Sa inisyal nga tala sa barangay, miabot sa kapin 400 ka magbanay ang apektado. Kung asa sagad sa mga kabalayan niini ang nahanaw gyud. Usa sa mga gitudlong hinungdan ang pagkabungkag sa usa ka river dam sa hilit nga sitio sa kabukiran sa maong barangay. Sa gipaygayong aerial survey sa LGU Glan, nadiskubre ang upat ka mga river dam. Nasayran nga namugna kuno kini human sa pagtayog sa magnitude 7.8 nga linog niadtong June 8. Hinuon doon na namatod pa'y mano-manong pagbungkag niini sa pagkakaron sa usa ka river dam sa ubos sa maong bungtod. Apan kadtong anaa sa ibabaw, gilaraw pa ang tukmang pamaagi sanglit lisod kini maadtuan. So karon mo to, andito sa babaw is katong mapamping na to no, gamitan na tog hose nga dagko. Mo to ang isa sa una nga opsyon. Tapos gamitan na tog chopper ang pagpadala sa mga gamit dito sa mga tao. Lantawon sab kung maayo pud ba ang pamaagi nga blasting. Pero mao na gyud ang pinaka-last perminti ginagamit ka ng blasting kung wala na gyud lain gyud nga choice nga paghimuon kay sa blasting manggod dili nato makontrol ang paggawas sa tubig. No, daghan og pros and cons, no. Inig pabuto dito na i-tsansa nga mo landslide mo samot og katabunan ang dam. Gumikan niini, girekomenda karon sa Regional Disaster Risk Reduction and Management Council 12 ang supervised preemptive evacuation ngadto sa mga pamilya nga nagpuyo pa sa suba sa barangay Mudan ug sa lain pang kasigbit nga barangay nga posibleng mabahaan. Na kailangan i-implement na natin yung supervised preemptive evacuation. Talagang ating i-supervise ng maigi sa ground na kailangan physically makita natin sila na mag-evacuate. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, One Mindanao.